Yan naman. Suportahan na rin father siya ang vlog. Gamay patawang kay subscriber to na. Iyang blabog. Pilbi padagan pa rin. Ang dua ani Pakistan dito naman. Awan mo. Nami malipayon kami Inchik, Bayramil, Arjim, Pakir, Ludi, nagduwa lang si Bayramil, Pakir, Ludi. Yan, kami sila rin, kami naman sa buwa, para ka na ituit. Dito, naayakam niya, dito, hilit sa, di pamilya sa tayo na. Ang bulubulan na ay, ito bulubulan sa gamay. Kapulo mi na din paroy. Ako ikaw din. Ha? Yo ra. Ay na sila. Ay wala na po. Oh, jangan yang abi di sini. Pindigin ang mga gahe kayo. Ang bulan ng sabo. Gahe kayo, gahe yan. Ano yung gahe kayo? Wag yun tayo na himo ng mga grupo ha. Palandong ang mga hero. Lingko na piliro. Lupit ka kilo utay. Ko yun mo kuan. Shout out. Shout out mga pildihan, di ta kayo namugbira ni. Nga, halo-halo lang tani, tag-5. Kini sa siko ano kanayo? Rini. Kukaw biya ni pildiro. Jaime, daog na ka Jaime. Baka naman. Dutay do basket balik. Kuya sa gani kawana pa rin. Disable na siya, ano eh. Yeah. Dagan sa sige taga-buggo sa ni. Ang iyang content ka ng mga disable, parehan niya, putol sa tiil. Iya sa tabangan yung mga pobre. Pukura nagbalay. Pero kaya mga kwartahan nga dito ko niya sa mga subscriber na nga ni tabang wa donate pa. Kaya na sa donation, ari nang pader. Ikaw am gyud ni iyang
kuan, Oh. bank account niya. Boss, apa din kami sa Kristan? Oh, kada-kada ang buhat ah. Dako na ini bay. Yan nila na pero kani sila god. Kani siya na kasahod ni siya na. Ako bagko yang kuan. Views. Asa may una na? Views yang kuan. Subscribers. Kaya na ko no. Oh, na siya, kuan. Magsigil na kag-upload na. Ang first nimong sahod, kuan na dako kay na pag ikaduha dili na ayan na pag speak dako. Ano? Dili naman na pwede. Kay gikan na sa 1 to 4 months pa na nimo sahod ng volume. Pila score, Will? Ang bitapang mo. Dawag na mo? Katahan na boy no. Dawag, kisa daw, Will? Happy ng million Ah. ang iyang subscribe pero pero wala pa yun na siya kasuldo. Kay na display qualified ba na iyang kuan. Mo ba? Sayang na ko ba? Ano man? Ah! Marangan ba? Ah! Tumingan pandemic ba? Wala mo pero Di undang ko. siyang gaya lang yung mga Siyang mo tuig ka to. Naabot dito tag 50 lang ba? kwenta ang 50 ba? pesos. Seats suit ginawan sa kay Ginawaan sa? baboy. Iya no. Karon mingaw naman ko. Magana kay na close nga brad. SM do ha SM. Ah, Jimboy! Out. Ah, sige, lingaw, sek. Mulingaw, makasek. Yung bansin po yun bukan di ba mahir. Wala dito sa game na no. Magdinaganay ba? Murag na pulis ba no? Murag dinaganay. Murag basket yay. Oh. Pulis na mo yun dia. Amo gani. Ilang pulis na dito. Yan dinana pulis. Asa? Ana ba nagabot mo igsoon dia? Ulian man nagsa. Di ba o sila ang pulis yan? Wala pa siguro na. Mar.